Hi guys. Hello guys. May puntahan kami. Ay, nalami at toon guys. Yan na. Alam niyo, Iya ba? Proud may atuon bisdak lang mo daw. kami guys. Ano din na? Oh, proud bisdak. Sa'yo naman William? May atuon lang kami guys. May atuon? Ang sa nito ko day? Kan ba? Dami ko na. Magani. Dapat Tagalog sa gulang Bisaya. Ang gani. Yan na, Tagalog na lagi. Guys. Ano? Lang may atuon guys. Hello guys. Hi. May puntahan lang kami saglit guys. Yan na. Ano? Pa-cute yun. Yan na. Panig na ko galit eh. Bundong kulit. Budget sa ipalain niyo ba? Wala si Emil nga nagpiyan-piyan. Gani, tugnog ay gabi lagi. Sige na. Uy, upo na. Balay diri ho, mas gawa sila. Pero kunaw pa sila sila. Tara. Sige guys. Okay. So guys, Baliktad likat eh. Ini dari anak dari baliktad. Paingon. padung dito. Ang sarang na siya. Okay lang. Ito yung kunyang gabi. Kita-kits na lang guys. No. Bugog mo. Bugog mo. Ani, Hilaro pandamay kay. Mana yung vlog mana? Ha? Mana yung vlog yung kiyo? Oh. Hi guys.
Wala pa gani. Wala pa istorya, wala pa gani. Sige na, ready na. Agay. Agay. Saya agay. Hello, Hello. guys. Agay. Welcome Agay. to my vlog. Bag. Pakit din. Ako'y kwento ni mo. Maminaw ka. Sa una ba? Saan mo na? Sige. Uy, gwapo baby oh. Gwapo ang baby guys. Gwapo? Gwapo ba ka? Gwapo ka? Daddy gwapa? Apo. Ikaw? Papa. Yung ka gwapo, di anak ka Papa. Di ka gwapo. Daddy apo. Daddy. Tara dito. Ina, ina dito. Ina. Agay. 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 Sige. Agay. Hello guys. Agay. Ina. Konnichiwa. Ina. Konnichiwa. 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 Sige. Ako istorya ni mo. Sa una, good nak no? Tundit, buhay pa yung mga lola gud. Lola lulo. Kana kasana nang dito mi sa bye-bye na no, asturga no, wala pa magkanto, di ba? Na. Tanaw na lang ka dito. Binaw ka. Ay, sige mo pa-cute. Pa-cute mo. Gwapo ka? Apo. Gwapo? Apo. Gwapo. Daddy? Apa. Gwapo? Apo. Gwapo. Tanaw dito, ina dito. Basa ka? Ano na pagbasa na? Istorya sa ta? Kisa to? Kisa to? Ano ba? Kisa to? To? Kisa to? Hello guys. Sa una ba? Asa mo ka nagtanaw? Pag-bim na bi. Ano? Sige. Pakyaw. Loh. Tara dito. Sige na. Loh. Sige na. Ayun na. Tara mo nang. Gwapo? Gwapa? Daddy Sige na. Kanan lang. Apo. Tugnaw pa ka? Oh. Jacket naman ka? Ang Mag-heater ta. Ang tanong heater. Dalog. Kawag ka lagi? Bisa rin magkikaon ka din ah. Agi. Karagi. Agi. Labi. Daddy, wag pa nga ikaon si daddy. Hala, agi. Daddy.